Mga kapuso, aniana sa nasod ang bagyong Usman atong sayran kung asa kini moagi ug asa kini posibleng mulandfall. Pinaagi ni Van Singson, ang weather specialist sa Pag-asa, Visayas. Maayong hapon sa tanan, mao kini ato ang pinakaulang kahimtang sa ato ang panahon. Nata karon northeast monsoon o hanging amihan nga may nakapektar karon dinhi sa northern Luzon. Ug napo tay gibantayan karon nga bagyo nga naananisod sa ato ang Philippine Area of Responsibility. Ug kani siya nga tropical depression kay naani siya pangan nga si Usman. Si Usman karon naanani siya sa may 795 kilometros silangan sa hinatuan Surigao del Sur. Ug kani siya naani siya kakusgon ron sa hangin nga 45 km/h dito do sa tunga ug pag-unos nga moabot og 60 km/h. Ug karon gairog ni siya sa direksyong west-northwest sa kapaspason nga 20 km/h. So kani si Usman mo ni siya makapadala karon og mga pag-ulan-ulan dito ron sa Eastern Visayas kalabi na karong gabi. Og dinhi ron sa Sugbo is expected nato na natay mga pag-ulan-ulan ug mapay ni December 27 hangtod na sa December 28. So mao kini ang ato ang track para kay bagyong si Usman. So upon landfall, dinhi ni siya padung sa may Eastern Samar. O kani siya, igulan ni siya mo traverse dito sa may Eastern Visayas. O dinhi dapita sa in-between sa Cebu o Masbate na kadagatan, dinha na siya mo igo. Upon kana siya, dool man ta sa proximity sa Baguio, kita din hiron sa Cebu is maka-experience ta gihapon og mga pag-ulan-ulan. Especially na dito sa may northern Cebu na pwede makaulan dito og mga kusog-kusog. Ang forecast nato para karong adlaw dinhiron sa Sugbo kay og apil na ang tibok Central Visayas kay makasinati ta dinhi og panag sa mapanganuron ngadto na sa madag-umon nga kalangitan. Nga kanina gihapon tay mga patak-patak na mga pag-ulan. Samtang dito ron sa Eastern Visayas kay makasinati sila dito og madag-umon nga kalangitan. Nga naagi hapon sila dito yung mga katag-katag na mga pag-ulan, panugdog og kilat tungod sa trough sa bagyong si Usman. Ang adlaw kay mo silang ugma ini kala 5:59 sa buntag. Ug para sa mga dugang detalye o mga weather updates, pwede nato i-follow ang atong social media accounts. O pwede po natong i-check ang ato ang website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph. Ug dinhi na lang kutob gikan sa Pag-asa Visayas DOST din sa Mactan, ako si Van Singson. Maayong hapon.